Sa atong kinabuhi, ang Dios nag-require nato nga adto ta niya mo surrender. Kung dili ta mo surrender sa iyang kabubuton, ang padulngan sa tawo, impyerno gyud. Kumbaga, kung dili ka mo surrender sa Ginoo, kung dili ka mutahan sa imong kinabuhi diya sa Ginoo, ang atong padulngan kalayo sa impyerno. Pero kung imong ihalad o gitugyan imong kinabuhi, imong isubmitad imong kinabuhi diya sa Ginoo, aduna gyud dako nga tendency nga ang Dios maghatag nato og chance nga mabag-o og mausab ang atong kinabuhi. So, shall we all stand and let us read? Kini nga passage akong gibutang sa screen. Importante ni siya atong masabtan pag-ayo kining mga passage nga based on Luke chapter 9 verse 23. Ang thought din nagisgot, okay, read, deny yourself, take up your cross daily, and follow me, Jesus said. Follow Jesus. Diya sa James 4:7, read, submit yourselves therefore to God. Let us pray. Father God, salamat sa mensahe karong buntaga. Akong pag-ampo nga masabtan ni pag-ayo sa tanang maminaw. Bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naminaw online o sa radio, masabtan nila pag-ayo unsay meaning aning pagtugyan sa pagtahan sa among kaugalingon, pagsubmitar sa among kaugalingon diha nimo. Lord, among giablihan, among salabutan, among kasing-kasing sa pagdawat sa imong pulong karon. O Ginoo, himuha kini nga mensahe, usa ka pinasahi nga mensahe nga among ma-aplikar sa among kinabuhi. Kaming tanan nga niya karon diri Ginoo. Walay bisag usa Ginoo nga dili maligsan niini. Kaming tanan, igo ming tanan ani Ginoo. Busa Lord, hatagi kami mapabusanong kasing-kasing nga among dawaton ug madawat kining mensahe uban sa tumang pagpaubos. Salamat Lord nga ang imong balang espiritu magtandog sa among kasing-kasing ug among unahuna nga malamdagan ang imong pulong Ginoo gamhanan nga mag-usab namong tanan. Bless us Lord as I pray in Jesus name. Amen ug amen. Palihog mang lingkod igsoon. Hallelujah. Many people want Jesus as Savior, but struggle to make Him Lord. Tinaod? Adunay mga tao, mga kaigsuonan sa atong panahon karon. Gusto lang nila nga si Jesus as their Savior, ilang manluluwas. Pero naglisod sila nga himuon nila si Jesus isip usa ka Ginoo. Unsay kalayaan? Kung imong unahuna lang nga si Jesus ang imong manluluwas, buti pasabot nag-think og nagunahuna ka lang nga sa tanan nimo mga sala ang Ginoo mahimo nga makapasaylo kanimo. Amen? So buti pasabot mga igsoon nga adunay mga tao ganahan kayo nga muilan ni Jesus isip usa lang ka mangluluwas. Pero nag-struggle sila nga ang Ginoo mahimong master nila. Unsay buti pasabot? Kung atong susihon pag-ayo ka ng word nga Lord means master, buti pasabot magbuot siya nimo. Siya mo'y magbuot sa mga desisyon, siya'y magbuot sa imong mga plano, siya'y magbuot sa imuhang mga pagabuhaton, o siya ang matuman sa tanan nimong buhaton. Mao na'y buti pasabot sa master or Lord. And many people nowadays, they struggle to make Him Lord. In what way nga nag-struggle sila? Nagatabi mi ni Brad Albert pagka Friday, no? Nga nagisgot mi abot ana mga simbahan nga sa karong panahon na dunay daghang mga simbahan nga igo ra sila nga nisulod sa pagpangalagad diha sa simbahan. Apan ang ilang pangisip lang just like na bang basta kay ni simba lang pero wa sila'y kausaban. Wa nakita ang kabaguhan sa ilang kinabuhi. Pipila lang ka mga butang anatangtang pero daghan pag gibilin nga nagsigi gihapon sila
sa mga buhat nga dili angayan. So mao nay gitawag og struggle nga naglisod silang biya sa angayang biyaanan. That is the struggle. So nganong importante man ni nga mensahe nato mga kaigsoon kay gusto ko nga kitang tanan makasabot pag-ayo. Unsa gid ning meaning sa pagtugian, pagsubmitar or pagsurrender sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Because if we will not surrender our life to God, we will end up become rebels. Unsa man ang rebels? Mga rebelde. Atubangan sa Ginoo. Ang atong sala mo'y nakapahimong natong rebelde atubangan sa Dios. O ang Ginoo man mo'y pinaka-highest authority sa atong kinabuhi is not the government, but the Lord Himself. The Lord Himself is the highest authority over our lives. So kung imong giila nga siya ang pinaka-high authority sa atong kinabuhi, labaw pas presidente. Amen? Labaw pas presidente. Kung imo nang gila nga ang Ginoo labaw pa sa pinakataas nga otoridad diri sa kalibutan. Kung unsay iyang sugo atong tumanon. Atong subayon. Kay kung di nato masubay ang pamaagi sa Ginoo, matawag tang mga rebelde. And many people nowadays, they think that they are Christian, but they are Christian rebels. Nga naman, mo lagi ni, they are struggling to make Jesus as their Lord. Naglisod sila sa pagbiya sa dapat biyaan. O naglisod sila sa pagtuman sa dapat tumanon. That is the essence of the Lordship of Jesus Christ. Kung wala na ito masabti pag-ayo ang Lordship sa Ginoo, you will end up just knowing nga siya igo lang nga nagluwas pero dili ka mosunod. You will end up thinking of yourself that you just need a Savior but you don't need Him as Lord. And remember, muari siya, mubalik siya as King of Kings and Lord of Lords. Amen? Buti pasabot, He is sovereign. Taas, pinakahalang doon, pinakataas, labaw pa sa unsang mga opisyal sa kalibutan. Amen. Surrender is not just one time. It is a daily decision. It is a decision, my will or God's will. Unsa ang giingon sa kasulatan mga kaigsunan kung magisgotag surrender daily. Atong basahon sa Romans chapter 12 verse 1. Ang giingon diya sa Romans chapter 12 verse 1 mga igsoon. Okay? Unsay giingon sa Romans chapter 12 verse 1. Kinsay nakamemorya. Okay? Okay, you open your Bible, turn, wala na ako gibutang dira kay para maablit ang Biblia. Romans chapter 12 verse 1. Okay. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, unsay gingon? Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. Sa pagtugyan, pagsurrender, pagsubmitar sa inyong kaugalingon, isip unsa man mga buhing halad. Offer your life daily. Diya sa English mga kaigsunan adunay word din ha nga kinahanglan atong masabtan pag-ayo. Okay, akong basahan rin sa English mga igsoon. Romans chapter 12 verse 1. Indiri, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies. You present your bodies. Ang ganing word nga present, akong gitan-aw sa kining Discovery Bible nga kanang pagtuon ba, paglawom nga pagtuon sa Biblia. Gana ding word nga present your bodies a living sacrifice. Kanang word nga present din ha, it means daily habit. No? Usa siya ka daily habit nga imong ipresentar ang imuhang kaugalingon. Unsa nga parte sa imong kinabuhi? Bodies. Ini imong tapad.
body. Ha? Imong body, imong lawas, ipresentar diha sa Ginoo. And kanang word nga present diha is daily habit, no? I-present. It's not yesterday, it's not about future, but present o present is kapareha sila. Kanang, okay, example, maghimo kag presentation. Ano sa man ka mo present, di ba? Actual yun? No? So, it is connected sa gitawag nga daily doing or daily habit. No? And unsa may atong ipresentar diya sa Ginoo, ang atong mga lawas. So karon, present ka. So ina imong tapad, may gani present karon. sa gigon pa sa kapastor nga, indiri that you unsa may indiri that you absent your bodies or that you present your bodies. That you present, ipresentar o ipresent ang imong body, but pasabot imong itugyan, imong itahan, o imong isurrender. Diha-diha gyud. It's not for tomorrow, it's not tomorrow ra, but now. So, this is a daily routine, habit. Nga every day, you present your life to God. Kada adlaw imong ipresentar, imong kaugalingon nga buhing halad sa Dios. It's not only Sunday. It's not only Friday. It's not only during time nga naay ka ng panagtigom, but every day you present yourself to God. Amen. Another, napagyo diya sa Romans 6:13. Atong basahan mga kaigsunan. Diya sa Romans chapter 6 verse 13. Okay. Naana. Tanawa. Diha sa 13. Naay word nga present din na, unsa man ang dili ipresentar. Unsa may dili angayan nga ipresentar. Okay, pali ko basa sa Bisaya. Okay, tagay og microphone. Hello. Pali ko, Sister Bing, basa Bisaya, kay English man yung nana ko. Sa verse 13, palihog ko og basa. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinoon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Amen. So, unsay dili dapat nato i-present? Unsa man? Ang atong lawas sa pagpakasala. Dili itugyan ang bisan unsang bahin sa atong lawas. Sige, tanawa ko na imong tapad. Di ba? Naa siya lawas, no? Head to foot. Bisag unsang parte sa imong lawas. Mga batanon, ing na imong tapad. Bisag unsang parte sa imong lawas. Ayaw kitugyan ngadto sa pagpakasala. Unya diya sa verse 12:1, atong ipresentar ang atong body sa Dios as living sacrifice. Og diri sa 6:13, ayaw itugyan imong lawas sa pagpakasala. Bisag unsang parte sa imong lawas sa pagpakasala. Hinoon ipresentar ang imong kaugalingon sa Dios, ingon nga buhi diya sa Ginoo. Agbisan unsang parte sa imong lawas aron gamitong instrumento sa Ginoo. Imong baba para sa Ginoo, imong kanta para sa Ginoo, imong sayaw para sa Ginoo. Amen. Unsa pa? Ang imuhang tingog, imong talento para sa Ginoo. Hallelujah. Ang imuhang mga bisan unsa nga nalikom sa imong kusog sa lawas para sa Ginoo. Amen ba? Bisan ang imong trabaho para sa Ginoo. Sa ato pa mga kaigsunan, kung nasabtan pag-ayon nato kining gitawag nga surrender in a daily choice is a daily choice. Bisan unsang buhaton nimo matag adlaw, imong ginahuna kanunay Ginoo. Lord, kaya kong buhaton, nalipay ba ka?
Lord, kaning akong gitanaw, nalipay ba ka? Lord, kaning akong gisulti, nalipay ba ka? Lord, kaning akong gibuhat, nalipay ba ka? Kay ang imong tuyo is to make God ma-please, malipay sa imo ha. Malipay siya sa tanan ni mong gibuhat. Amen. Klaro ra? Ay, mga batanon ha, ayaw gamita ang bisan unsang bahin sa inyong lawas sa pagpakasala. Klaro? Head to foot. Hasta pang lawas man. Tibok nimong pagkatawo atong ihalad ipresentar ngadto sa Ginoo. Okay. Ano illustration? Kanang pagpresentar nato sa Ginoo matag adlaw ba? Kung daily basis makigsunan sama nanutbrush ka, naligo ka, unsa pa? Kana bang hygiene sa imuhang Christian life? It's just like brushing your teeth daily. Nga kung dili ta manutbrush, manimaho tang baba, no? Manimaho tang tawo. Hindi po ta maligo, manimaho po tang ilok, no? Og di po tamang limpyo, manimaw tang baho. Ano? So, kita po mo ang tanom nga base sa amo ang pagtuon sa agriculture, usa sa mga hinungdan nganong ang tanom dili healthy og stunted ang pagtubo tungod kay daghang mga bakterya ug gagaw nga nakapalibot sa iyahang pagkatanom. Og usa sa hinungdan nga ang tanom mamatay tungod sa mga sakit nagdala og mga bakterya, virus, fungi nga nakahatag og malfunction sa mga cells og organs sa katanom. Mga selula sa tanom napatay. So ang mga kagaw sa kinabuhi, mga igsoon, kung dili nato na anam-anamon og tangtang og kuha, mao pud nay unyay gamiton siya wa pagpatay sa imong Kristohanong kinabuhi. Una nga kabantay gani ka, doon ay bisag ginagmay lang nga sipyat sala pangayo dayog pasaylo pagbag-o dayon. Amen. Kay aron nga ang atong kinabuhing Kristohanon himsog maayong pagkatubo. Dili ka ma-stunted. Usa sa hinungdan nga na-stunted di ay ang tanom. Base sa among pagtuon agriculturist man ko, kanang mga sakit-sakit nga nagdala gitawag nga downy mildew, ang sa panang mga sakit-sakit din ha nga nag-cause sa katanom nga dili makabunga, di katubo, dili kabunga tungod kay naay sakit. Naa siya'y mga bakterya, fungus o virus. Sa atong Christian life, mga kigsunan, kung atong tugutan ang mga espirituhanon nga mga butang nga nakakos o stunted sa atong Christian life, kung imong tugutan, delikado ka na mga igsuon. Kanang mga ginagmay, sabi ka, ginagmay raman tong sala, ginagmay raman tong pamutbot, ginagmay raman tong mga kanang libak, chismis, ginagmay raman to. No? Ginagmay raman tong kawat, no? Mga batanon. No? Ayaw ninyo ismulin. Huwag niyong ismulin ang gamayng sala. Kay ang gamayng sala, mangita pa naglaing sala. Labi na ka ng mamutbot, di musutis tinuod. Wa na, mangita pa naglaing sala. Unang bantayanan kina mga kigsunan nga mukos na siya og stunted sa imuhang Christian life ang mga dili maayo nga mga bisag ginagmay makakos na siya madry ka, mauga ka, and then dili na di na ka mahimong healthy spiritually, and then wa na, nag-anam-anam na kag kamatay spiritually tungod lang sa ginagmayng sala. Nang bantay gani ka nga dunay ginagmayng sala, pangayo dayog pasaylo. Doon na gani mga nabantay nimo nga dili maayos imong kinabuhi, pangayo dayog pasaylos Ginoo. Amen ba? Amen? Okay. Application, start your day with God. How? Prayer, devotion, pamalandong sa pulong sa Ginoo. Surrender your plans and desires every day. Lord, unsa akong trabaho, unsa akong buhaton, unsa may ako ang himuon, Ginoo akong isurrender kanimo tanan. Kay wa ko kay balo, karon ra ko kutob adlaw. Wa ko kay balo, maabtan pa ko ugma. Ginoo karon akong isurrender akong kinabuhi nimo. Amen? Okay, next. Number 2, let God lead. Surrender means you let
God lead you. Tugutan nimo ang Dios nga maoy mag-lead nimo, maoy maghatag nimo giya, maoy magdirekta nimo. Unsay giingon sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, sumalig kamo sa Dios sa bug-os ninyong kasing-kasing. Amen. Unsay word ya? Bug-os, tibuok, but ipasabot, dili partial, dili 1/4, dili 1/2, dili 3/4, tibuok. So kung mag-isgot ang tibuok nga pagsalig mga kaigsuonan, wala kay gibilin. Ihatag nimo tanan sa Ginoo. Amen. Nabi nabilin sa imuha? Wala. Wala kay na trust in the Lord 3/4 of your heart and remain 1/4 for you. Wala, no? Trust in the Lord with all your heart. Tibuok nimong kasing-kasing sa ligi ang Ginoo. It's not partially, but it is fully. So trust God fully, not partially. Okay, illustration. Doon yung sa ka-passenger, magsakay diha sa usa ka pasayroan nga kanang example series, example jeepney. Ikaw passenger ka, salig jud ka sa driver. Or si timide, salig jud ka sa piloto. Salig sad ka sa kanang nag-drive sa train. So karon usahay kung feel na to nga kabalota, usahay mo wala atong salig sa nag-drive. Example, ikaw maay kay kang driver. Nayuban nga mga kay balon nang mo drive, pasakyon og motor, magbalance ipod siya iya. Kasulay ko ana nga nadubli ang imong balanse kay ang nagsakay nimo nagbalanse pud siya iya. Unya maunsa man ang inyong dagan? Usahay mo kiwag-kiwag mo dili tarong, wala klaro usay napay tendency matumba. Kay imbes padulong ka dito ang imong gasakay, muana man pud siya. No? Muna sa ato ang kinabuhi sa mga kaigsunan, usahay kung fully confident na kay kasi imong kaugalingon ba niya, wala ka ni salig na sa Ginoo, feeling mo murag kaya na gyud nimo pod, pero naghimo po kag imong kaugalingon nga linya o desisyon sa kinabuhi. Muna usahay matumba ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay usahay kita mo'y magbuot. Tinuod, labi na ang imong will, dili will sa Ginoo tumba gyud ta. So stop grabbing the steering wheel. Example, naakas tapad sa driver. Unya, ang driver, may kayo, pero mas maayo pa day ka. Feeling nimo mas maayo pa mo ko yung driver. Ako sali kayo na, ako ning pulihan, mag-drive po kag imo. Dili na pwede. Tuguti ang Ginoo mo drive sa imuhang kinabuhi. Mo na gitawag nga full trust. Kung pwede ka nang ilanan sa mga taong nisalig, kana bang relax and let God do His job. Let God do His work. Tuguti ang Diyos nga mo'y mo trabaho sa unsay dili nimo kayang buhaton. And tuguti ang Diyos nga mahimong expert sa tanan sa imong kinabuhi. We are not experts. We are not all-knowing. Amen? Dili ka all-knowing. Ang Diyos ray all-knowing. Dili ta kay balo tanan. Ang Diyos ray kay balo sa tanan. Muna nga, mabot ang panahon sa itong kinabuhi nga usay malibog ta sa itong buhaton, tuguti ang Ginoo mo'y mamuhat sa mga butang nga di na to kayang buhaton. Amen? Surrender everything to God. Sunod, igsoon, application, release the control unto the Lord. Trust God even without understanding. Grabe kini nga word nga even without understanding. Saligi ang Ginoo bisan wa ka kahibalo. Just like Abraham. Unsay tawag sa Dios ni Abraham? Padtuon siya sa lugar nga wa siya kita, wa pa siya kabalog, unsay naa didto. Pero unsay unahuna ni Abraham? Nisalig ra sa Ginoo kay kabalo siya ang Dios nga nagtawag niya kasaligan mutuman siyang saad. So ni obey ra gyud si Abraham bisan muagi pa siya og mga pagsulay, bisan muagi pa siya kalisod, pero ni obey ra gyud siya. Bisan gani sa katong pag-ingon sa Dios nga ihalad ang iyang anak nga si Isaac. Wa kasabot si Abraham nga man ihalad akong anak nga sa aran man kako niya og daghang mga anak niya ni anak ko'y anak iya na noong ipapatay kay aron ihalad sa iya ni jutay akong kaliwat ani. Pero nisalig ra siya iya rang gibuhat kay kabalo siya ang Dios nga nagtawag niya matinumanon sa iyang saad. Amen.
So musalig ra ka sa Ginoo bisag dunay panahon nga wa ka kahibalo og di nakakahibalo unsa imong buhaton. Kasulay na ba mo mayon ka nga unsa man akong buhaton? Unsa man akong buhaton? Naglibog na ko. So diya na mao na nga time nga imong isalig totally sa Ginoo ang imong mga desisyon, ang imong mga plano. Ug tugutan nimo ang Dios mo mamuhat og mga butang nga dili nimo kayang buhaton. Number 3, igsoon, surrender means battle against self. That is everyday battle against self. So kung mo surrender tas Ginoo igsoon, atong gisurrender sa Ginoo ang atong flesh, ang atong unod. Because there is a battle inside of this flesh. Unsay naa diri? Body, soul, and spirit. But there is a battle every day. Dunay gubat kada adlaw. Hello. Kumingon ang usa ka kaning leader sa tropa sa army. Surrender na mo. Kung di mo surrender, hutdon ta magpatay. Diba? Na. So kung mo surrender, mabuhi. Ang pinakagamhanan, maoy mo daog man. Hello. Ang pinakagamhanan, kung sa panggubatan pa, ang pinakahawod, pinakagamhanan o pinaka-best, maoy mo daog. So kung tanaw nimo nga wa jud kay kanang bout, surrender na lang. Naa ba kay bout sa Ginoo? Natay bout sa Ginoo? Wala. Surrender na lang tang tanan sa Ginoo. Hural, submitar, Lord, I surrender everything to you. Unsay buot ipa-surrender sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong basahon, Galatia 5. Okay. Galatia 5:16 o 17. Unsay giingon diha ni Apostol Paul mga igsoon? Kay medyo bugat-bugat gini nga kanang pagpadayag kay mao man ni ipadayag sa Ginoo. Galatia 5:16. Okay. Akong tanawon diri sa English mga igsoon. Okay, kato mga batanon na amoy Bible din na ablihi. Galatia 5:16. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Okay, Bisaya, ang ingon sa Bisaya? Oh, kus ikaw na, basaha ko no, kusga. Asam to microphone. Para madunggan gyud. Oh. Paminaw mo ha, mga batanon, paminaw mo. Oh, kana. Paminaw. Sige. Kini ang akong isulti kaninyo. Paria ang espiritu sa inyong kinabuhi. Oh. Ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Oh, diya hunong sa takajot. Paria ang espiritu. Unsa man ang espiritu? Ang espiritu sa Dios dako nga letter S. Ha? But ipasabot parion nato ang Dios nga espiritu sulod sa atong kinabuhi dili ang ato ang lawas nung kaibog. Unsa man ang kanang mga lawas nung kaibog? Okay, padayon te sa 17. 17. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu. Oh. Ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Yes. So dunay contrary. Adunay panagbangit, dunay gubat sulod sa ato ang kinabuhi. 18. Nagkasumpaki kining duha. Busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. So, sunod. Padayon. Kung ang espiritu maoy magbando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon, Yeah, sayon 17, kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong Paminaw mo. Makita kini diha sa salawayon nga pagkikilawas. Oh. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos Unsa pagyod? ug sa pagpamarang. Unsa pagyod? Makita usab kini sa pagdinumtanay, Oh. pagbingkil-bingkil, Oh. sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, Oh. sa Bahin-bahin. pagkabahin-bahin, Oh. pagkamasinahon, Na. pagkapalahubog, Na. pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, Kaibog. Unsa ug pagyod? uban pang mga butang nga sama, Sama niini. ni ini. Busa, pasidaan ko kamo. Oh, paminaw. Karon sama sa akong himo kaniadto nga ang magbuhat nining mga butanga wala
walay dapit sa gingharian sa Dios. Klaro. So, wala kay dapit or wala tay dapit sa gingharian sa Dios kung magbuhat ta aning mga butangang, mga salawayon nga mga buhat, mga sala nga buhat, mga kaigsunan. But ipasabot, you cannot experience the promise of God sa nindot nga dapit kung atong tumanon ang atong gusto sa unod. And sa tinud-anay lang, katong mga butanga gagisgutan, puros to nindot sa mga tao nga nalipay sa sala. Puros to lami sa mga taong nalipay sa pagpakasala. Pero alang sa mga tao nga nangalagad na sa Ginoo, kinahanglan na gyud ning talikdan kini mga butanga. Amen. Ato pagpakan ng Ginoo. So isurrender sa Ginoo tanan nga mga dili maayo aron dili ta agom sa dili maayo nga kastigo. Amen. Illustration, adunay duha ka warrior sulod sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. Sa mana the spirit and the flesh. Kinsay imong gipakaon, mo'y kusgan, mo'y mudaog. Mungutana ko, kinsa may kanunay natong gi-feed, ang spirit or ang atong flesh? Ngano man nga naay gitawag og fasting. Ang fasting is to try yourself discipline your flesh. Yes? Sulay na bang nag-fasting mo ka na bang di ka mo kaon o di ka mo inom ana, dili ka mo kaon ana, kana bang imong gidid-an ang imong flesh sa pinaka-great desire sa imong lawas. Unsa kay itong greatest desire sa tawo? Kaon. No? Kaon ang greatest desire sa tawo. Dili na asala ang kaon. Pero kung di ka mo kaon, matay man ka. Amen? So, bisan gani sa butang nga makahatag untag kayuan nimo, pero tungod kay nabilong kini sa greatest desire sa imong lawas, kung pwede gani nimong madisiplina, mahimo sa nimong madisiplina ang butang nga dili makaayon nimo. Paminaw, kung makaya gani nimo magdisiplina sa pagkaon nga makaayo man gani sa imong lawas, unsa pa ka nga di nimo makaya ang pagdisiplina sa imong lawas sa mga butang nga dili makaayo nimo. Nakuha ra ninyo? Nasabtan ko ninyo? So kung kaya nimong did-an ang imong lawas sa pagkaon, mas kaya nimong did-an sa pagdili sa mga bisyo o kahilayan. Nakuha? So di jud ko motuo nga dili ka mabag-o, di ka mausab kung tinud-anay ang imuhang pag-surrender sa Ginoo. Kaya nimong biyaan ang imong bisyo. Kaya nimong biyaan ang kahilayan. Kaya nimong talikdan ang mga butang nga wala kahimot is Ginoo. Ingna imong tapad, kaya ra gyud nato. Amen. Atong i-feed kanunay ang ato ang espiritu sa pulong sa Ginoo. Atong i-feed kanunay ang warrior inside as the child of God. You are a warrior in the eyes of the Lord. And you are a conqueror in the eyes of the Lord. Amen. Nung duman atong kanta nga, warrior is a child. Ang meaning ato, ikaw, warrior ka. Kaya nimong batukan ang sala. Kaya nimong makigbatok sa sala sa tabang sa gahom sa Ginoo. Kinsa maning mag-fed ang pulong sa Ginoo man mo fed ani. Kung walay pulong sa Ginoo mag-fed sa ato ang warrior inside nga ang ato ang Christian nga life. Kung walay pulong sa Ginoo, lisod kaayo, mudaog kay luya man. Pero kung imo nang i-fed kanunay sa pulong sa Ginoo, baskog kanunay ligon, mao nay mudaog. I-starve na to ang sinful desire. I-starve na to or atong pagutmon ang atong sinful desires. Amen? Next, feed your spirit, starve your sinful desires. Pakada kanunay ang espiritu, pagutmi kanunay ang imuhang sinful desire. Unsa man mga sinful desire nga imong gitinguha, kana bang lawas ng tinguha, pagutmi na, hantod nga mamatay. Amen. Ngano man nga ang ubang Kristohanon maglisod sila biya sa ilang bisyo kay sige gipakaon. Imbes ka matinon nung tato kana bang sige di na kana namay kanang itawa nga kinang inanay ba? Example, naay mga chain smoker katulo sa usa ka adlaw.
Anam-anam siya, nakasabot siya nga di maayos ang lawas, og templo di isa sa Espiritu Santo, siya nga, di nako, kuha na lang, duha na lang. Pag sunod bulan, tagsa na lang. Agoy, naar pa man di gihapon. So, imbis nagluyan ang tato, kuhan ba kay, nag-starve naman to, kamatinon na to, gasigi pa magyapon, ni-survive pa. Ni-survive pa. Hangtod nga, ni-survive, unya nangita pa gid og lain di ay nga kanang kauban. Ginagmay nga inom. Ginagmay nga sugal, ano ba? Sa una, dinagko karon ginagmay na, pero naagi hapon. Mao na struggle. Imbis imong pagutman hangtod mamatay, gisigi mi gihapon pagkaon, nag-survive ra gihapon, wala namatay. Ni survive man. Pero kung imong pagutman hangtod di nimo pakanon, mamatay gina siya. Kanang imuhang kagutom o kauhaw sa mga butang sa kalibutan nga makadaot sa imong lawas, kung dili na nimo i-feed in, mamatay na hangtod mawala, hangtod di na kaganahan. Amen. So mawala na siya. Ang imo rang buhaton pagpapuno kanunay sa espiritu sa pulong sa Dios. Kanang imong desire nga kalibutanhon, mga sala nga tinguha, mawala, mamatay na siya sa tabang sa Ginoo. Last, number 4. Okay? Ang pag-surrender nimo sa imong kinabuhi magdala og kabaguhan. Amen. Kabaguhan, ina imong tapat kabaguhan. Hinumdumi daghan kay nabag-o nga mga tao sa unang panahon, daghan kay mga adik na bag-o ilang kinabuhi tungod sa pag-surrender. Nya, kay wa na may nanurrender, namalik. Namalik na pod ang wala nanurrender. Ang katong mga nanurrender unta, nibalik. No, kay ngano man, ni-surrender ra sila sa gobyerno, ni-surrender ra sila sa leader, pero wala sila na-surrender sa Ginoo. Wa nila gitugyan ang ilang kinabuhi sa Ginoo. So tiyan ka, lisod kaayo magbag-o sa kalibutan nga punos kasalanan kung walay tabang sa Ginoo. Maglisod kag biya sa imong bisyo kay lain kung wala kay tinud-anay nga pagtugyan sa imong kinabuhi sa Ginoo. Kaya ang atong lawas mga kaigsunan, hindi man na to, templo nis Ginoo, ang Ginoo mo puyo dinhi. Pero kung magtanaw ang Ginoo nga dana pay daghang hugaw, dili siya ganahan. Nasuko ang Ginoo nga pagtanaw niya dito, daghan kay mga nagpasad nga mga hugaw dito sa templo. Imagine na dito sa templo, doon ay mga kanding, doon ay hayupan, dinay kang iti dito, dagang tae. Ang sige buhat ni Jesus, o gipanglintuan niya, gipanglabay ang mga sinsilyo, mga halin, o katong mga hayupan iyang gipang buhian, wa siya nalipay, nga adunay dili may talanawon og mga hugaw sulod sa templo. Gusto siya, limpyo ka. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Og atong hinumduman, sa dihang ang imong kinabuhi, imong gisurrender sa Ginoo, dunay nahitabong kabaguhan. Sa giingon sa 2 Corinthians 5:17, therefore if anyone who is in Christ, he is a new creation, the old has gone, the new has come. Niabot ang bag-o, nalabay og nawala na ang imong daang pagkatao. Kana kung mo surrender ka. That is forgiveness. There is forgiveness, there is cleansing. Limpiwan kas Ginoo, bag-uhon kas Ginoo. Tangtangon sa Ginoo ang imong mga kagaw-hugaw sa imong kasing-kasing, sa imong hunahuna, ug sa imong mga tinguha, usbon ka sa Ginoo. Kanang imong kagustuhan sa pagsuyop, mawala na. Kanang imong kagustuhan sa paghubog, mawala na. Kanang imong kagustuhan sa mga lawasong kaibog nga wala kay mo sa Ginoo, mawala na. Dili ko mutong di na mawala. Ngano man, I experience. We experience. Nakasunati mi nga doon nagikausaban may tabo kung manugyan jugas Ginoo. Amen? Ito pagpakan na Ginoo igsoon. Illustration, sama sa usa ka clay mga igsoon, isip usa ka kita mga tao, atong ipakisama ang atong kaugalingon nga usa ka clay. Usa man ang clay? Kada bang kulunon. Hinumdaman nato nga ang usa ka kulon wala na nagsugod nga gahi, humok na siya. Humok. Kung humok ka, dali kang hulmahon. Ayaw pag ginahi, inay mong tapad, ayaw pag ginahi, aron mahulma kas Ginoo. Ayaw pag ginahis ulo, ayaw pag ginahi kasing-kasing, aron mahulma ka sa Ginoo. Stay soft and moldable in the presence of the Lord. Kay di siya ganahan, muhulmag gahi na, ganahan siya hulmaon ang humok. Kay kung ang gahi mo hulmaon, mabuak.
mo na nga sakitan ka. Pero kung humo ka, dali ra kay kang hulmahon. Inay mong tapad, magmahumok sa kasing-kasing. Ayaw pag ginahi, kay kung humok ta kasing-kasing, dali kitang mausab. Dali kitang mabago. Amen. Stay soft and moldable. The application, let God shape you. Tuguti ang Ginoo, mo shape nimo, mo purma nimo, mo hulma nimo. Ayaw i-resist ang proseso sa Ginoo. You are under the process. Igsoon, kung ikaw, bago ka pa man, kung ikaw, dugay na ba, pero nakay mga struggles kinabuhi, ayaw i-resist ang proseso sa Diyos. Tuguti siya, nga muhulman nimo, to make you the person nga gusto sa Ginoo. To make you the person He wants you to be. Dili sa gusto magtanaw nimo nga gidabudabuhan ka si awa. Dili sa ganahan nga magtanaw nimo nga pildi kas kaaway. Gusto siya magtanaw nimo nga nagmadaugon ka batok sa sala. Nagmadaugon ka sa tentasyon, nagmadaugon ka sa bisan unsang klaseng dautan. Kay nganuman si Kristo ang imong kadaugan. Si Kristo na ang imong kadaugan, dili na ang imong kaugalingon kay ang warrior sulod nimo. Ikaw kauban ang Ginoo. Ang imong daang pagkatao wala na, ang imong bagong pagkatao naa na. Busa pa dayon sa proseso, surrender lang sa Ginoo mga igsoon. Amen. Concluding words, mga kaigsunan, number 5 leads to true life. Ang tinud-anay nga pag-surrender maghatag og tinud-anay nga kinabuhi. Kay nganuman, sumala sa sa Matthew 16:25, bisan kinsa nga magasunod ka nako, bisan mawadan siya kinabuhi, pero makabaton siya niini. Ang importante igsoon kay ang gusto magluwasan kaugalingong kinabuhi mawadaan ni noon. Apan ang mawadaan sa kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Tugutan ba nimo ang Ginoo makigsunan nga mo'y maghatag sa imuha sa matuod nga kinabuhi. Amen. Kung atong tugutan ang Dios nga maghatag sa matuod nga kinabuhi diri nato, tugutan nato siya nga magbuot nato. Because kung atong kaugalingong will, we will die. But in His will, we will live. Amen. Diha sa iyang pamaagi, sa iyang gusto, kita makabaton sa matuod nga kinabuhi. Next, illustration. Adunay usa ka seed, usa ka tanom, usa ka liso. Nakinahanglan siyang mamatay aron usab siya matubo. Before siya mugitib, before siya mugawas, niagi siya kamatayon dito sa ilalom. Una nga, you have to die your old self. Sama sa kabautismo. Nga, you have to die your old self and raise up a new life in Christ. Surrender to God leads to life. Kung imong isurrender, imong itugyan, imong kinabuhi sa Ginoo, makabaton ka sa kinabuhi. Kung di ka mo surrender sa Ginoo, patay ta ato sa impyerno. Okay. Surrender, dili. O di surrender, hukom, patay. Pero kung mo surrender ka, hural ka, makabaton ka kinabuhi. Amen? Bantay mo, katong pagtukhang sa una. Ang dili mo surrender, patay sa otoridad. Pero ang ni-surrender, na ay chance na bag-o ang kinabuhi. Mura po na sa Ginoo ba? Nga, kung mo surrender ta, muhurat tas Ginoo, musugot ta siyang gusto, makabaton tag kinabuhi. Amen? Itong pagpakan ng Ginoo. So sa itong buhaton, let go and trust God's better plan. I-let go na ang katong imong mga dili maayo. I-let go na ang dili mo maayong paghuna-huna. I-let go na ang mga kasalanan. I-let go na ang mga dili maayong pagbati. I-let go na. Isalikway na. Surrender na tanan sa Ginoo. Mga batanon, i-let go na ninyo ng mga dili maayo nga mga mga dula. Naidaghang dula nga makatabang, enhance sa inyong mind, pero ayaw ng mga demonic nga mga dula. Ayaw ng mga dula nga makadaot sa utok. Ayaw ng mga dula nga nag-promote og satanism. We can enjoy life ang gihatag sa Ginoo, but ayaw pag-enjoy nga naglipay-lipay pud ang yawa. Kung mo enjoy mo kas kinabuhi, dapat nakita sa Ginoo nga nag-enjoy po siya, nalipay po siya sa imuhang kalipay. Kaya dahil mga tao sa kalibutan karon, they enjoy sin. They enjoy sa mga buhat nga dili maayo.
I-let go na ang mga butang nga wala kay motis Ginoo. I-let go na ang mga nakababag sa imuhang pagtubo. I-surrender na. Surrender sa Ginoo karon igsoon. Ending, when we do things against God's plan and will become rebels. Kung atong tumanon ang atong kaugaling gusto, mahimot ang mga rebelde. Atong hinuduman nga the highest authority and sovereign authority of our life is God. Labaw sa presidente, labaw sa bisan unsang opisyal sa gobyerno sa kalibutan. He is sovereign. He is the highest. He is the King of kings and the Lord of lords. You must remember that He is the King of kings and the Lord of lords. Wala tay daganan sa Ginoo kung musukol ta. Wala tay daganan sa Ginoo kung musupak ta. Kay naa niya ang pinakataas nga awtoridad sa tong kinabuhi. Kung musupak ta, consequences will happen. If we will not surrender to God and obey Him, we will face consequences of every wrong decisions. Hinumdumig soon, in every wrong decisions you will make, there is a consequence. So dapat kay balutaan na mga gisunan. In conclusion, surrender daily. Because surrendering is a daily basis. Submission to God is a daily basis. Amen? Number 2, choose God every day. Pilia ang Ginoo kada adlaw. Amen? Next slide. Ang balikon, surrender daily. Number 2, choose God every day and walk closer with Him. Pagpaduol ka na rin sa Ginoo, aron ang yawa mo karatil og dagan. Resist the devil and he will flee from you. Resist. Ano na resist? Palayo. Ayaw paduol or did-e. Did-e ang kaaway. Resist. Buti pasabot, kaya ni mong balibad. Walk closer with God and you can resist the devil. If you walk closer with the devil, you are resisting God. Either of the two, asa man ka? Ni walk closer ka sa kaaway or ni walk closer ka sa Ginoo. Because if you walk closer with God, you can resist the devil. But if you walk closer with the devil, you are resisting God. In conclusion, surrender is not a weakness, dili kini usa ka kahuyangon, but it is the strength under God's control. Imong gitugutan nga ang Ginoo mo'y naghatag nimo kalig-on aron siya mo'y mo kontrolar nimo. Imong gitugutan nga nisubitar kaniya kay siya mo'y magbuot nimo. Dili na siya usa ka kahuyangon. Dili pareha sa kalibutan nga kinsay ni surrender mo oy weak. Kay kinsay gamhanan mo oy lig-on. Pero diri makaigsunan sa gingharian sa Dios. Ang atong pag-surrender means strength under God's control. Amen? You are not making yourself enemy with the highest if you surrender to God. If you will not surrender, if we will not surrender to God, we are making ourselves an enemy. So ayaw gimo ang imong kaugalingon na imong kaaway sa Ginoo. We must be the friend of God. Amen? Surrender everything to God. It is the strength under God's control. Every day is a new opportunity. Kada adlaw, oportunidad nga maka-alagad ta sa Ginoo, maka-halat ta sa atong kinabuhi sa Ginoo. Every moment is a choice. Kada oras, usa na ka choice, pagpili, and every surrender brings you closer to God. Matag surrender, makapaduol nimo sa Ginoo. Matag submission nimo, matag hural nimo, matag tugyan nimo, nagpaduol ka sa imong kaugalingon sa Ginoo. Amen? Okay, ako yang yung tanan sa pagtindog. Ask yourself. Next slide. Samtang ka mo nagtindog ka mo ron diha, ask yourself, what area of my life
am I still holding on? Asa man nga parte sa kinabuhi karon nga doon na pa ko'y gunit-gunitan, doon na pa ko'y tagu-taguan nga mga sala, doon na pa ba kay mga pagbati, una-huna nga dili maayo, or mga binuhatan nga dili maayo. Diha sa imong nimutangan karon. Just make a prayer, a silent prayer unto the Lord, pangayog pasaylo sa Ginoo karon. Diha sa imong nimutangan. Ask yourself, am I truly surrendered to God? Ni surrender ba gyud ko sa Ginoo? Punta na imong kaugalingon. Igsoon diya sa imong nimutangan, just close your eyes. Piyong nga imong mata, anya, just feel the presence of God right now. He is touching your heart. Kabalo ko nga dunay mga gipantandong kasing-kasing, doon na siguro kay hambin karon nga mga kabugaton or mga struggle sa kinabuhi. And I believe God wants you to be set free from the bondage of any form of evil. Gusto ang Diyos nga ma-set free ka sa bisan unsang porma sa kadautan. Submit yourself therefore to God. Surrender everything to God. Say, Lord, I surrender. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Diya sa imo nimutangan dig so just make a prayer, sincere prayer, sincere nga pagampo, pangayog pasaylo. Diha sa imong nimutangan. Hiluma lang aron dili makadungog imong tapad. Pangayog pasaylo karon sa Ginoo, do naman kay kasipyatan, do naman kay kasalanan. Hural diha sa Ginoo, isa imong dong kamot. Kung mahimo muluhod ka, luhod diha sa Ginoo. Unsa may imong buhaton na basta isulti sa Ginoo karon. Do na ba kay mga kahadlok? Usay, dili pa kakasangyaw kay nahadlok ka, wa ka ka-surrender. I-surrender imong kahadlok. Usay mo, action kag talaw. Surrender imong pagkatalawan. Aron tagaan ka sa Ginoo kalig-on. Adto na ba'y panahon sa imong kinabuhi nga usay mo sabay-sabay pa ka sa kalibutan, sabay-sabay pa ka sa mga buwat nga dili mao. Musabay-sabay pa ka sa mga barkadang di mao. I-surrender sa Ginoo igsoon. I plead you to present yourself, ipresentar imong kaugalingon, itugyan sa Ginoo ang imong mga gusto. Itugyan sa Ginoo imong mga tinguha. Aron usbon sa Dios ang imong tinguha. Baguhon sa Ginoo ang imong kasing-kasing, baguhon sa Ginoo ang imong pagbati. Surrender now to the Lord. Isa imong kamot diya sa Ginoo. Just raise up your hand. Isa imong kamot diya sa Ginoo. Surrender sa Ginoo ang imong kinabuhi igsoon. Mga tingo, Hallelujah. Yes, Lord. ikaw mahimaya. Mahimaya ang Ginoo sa atong mga tinguha. Sa matagbuhaton nato sa atong kinabuhi. Atong ibayaw atong mga kamot diya sa Ginoo igsoon. Timaan sa imong pag-surrender diya sa Ginoo. Right now, come on, young people. Just raise up your hand. I believe na kay struggle sa imong kinabuhi karon. Ayaw ka ulaw. Ayaw ka ulaw. Isa imong kamot diya sa Ginoo. Hural, surrender sa Ginoo karon. Kamo mga batanon, hural sa Ginoo. Surrender sa Ginoo. Ayaw pagpakaroningon nga wala kay kahuyangon. Ayaw pagpakaroningon nga ligon ka. Ayaw pagpakaroningon nga maayo na kayo ka. Ato ginumduman na we need God. We need Him. We need His power. Surrender to God right now. Diya sa imong limutan karon, isa imong kamot diya sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Mapasidunggan, maibayaw ka. Yes, Lord.